Kini ako problema lahi sa nis ubang mga tao na pada silang problema na ninyong tulumanon. Kayong uban diha problema sa ilang laing tao o ilang higala, ang buot nilang patabangan, ang uban diha magpatambag sa problema sa ilang anak, sa ilang amahan, sa ilang inahan, o dili ba sa ilang asawa, bana, pero kining ako lahi ni problema nis kong kugalingon. Muot ko ninyo, tabagan ko ninyo. Be, kini yung akong pagkatapula sa akong trabaho ba, mao ni akong problema. Di magutay ko ganahan mo trabaho. Madi ko ganahan mga mo. Aron niya sabtan ko ninyo. Sugton ako ani ang tanan ng nani ay. Ay, puya ng drive sikat. Ay, Oh, naunsa. Mo imong gusto nga di ka mga mo. Kanang mag-drive kag sika, di ba? Wa man kay amo ana, okay kay na. Sa imo namang gusto kung ano sa kaorasan mo drive o dili ka mo drive. Nya, naunsa man na, dako kag kitas imong pag-drive ana. Nindot na. Gamera. Maayo na. Hindi lagi maayo lagi. Mandaran mo tas ubang mo pasayro pasul gusto karan nilang lapok pag yung kayo na ibaong pag yung tindak dagko pag yung ibaong saan. Ay, nagtrabaho ka na sa hardware, isip helper sa driver, nga tighatod sa i-deliver. Niundang ka kay kapoy, kasigihan kag mandar. Unya karon nag-drive kag sikad, reklamo na sa diay ka. Reklamo Sa may ko. gusto giday nimo. Oh, tabla naman kung doon natay mumandar na tong amo yapon. Pasahero mabaton sa ilang tugaran. Sugoon kita adto dito, ihunong ko dito. Suotol pag yung kayo. Oo nga, magunaw na ako kung sa'y maayog yung pangwartahan taon. Kanawa kay amo ba? Nya, dali rin sa mga kwarta. Nahon na akong maayog eh. Mau ba pre? Naktak day trabahante yung trabahoanan. O naapil kag taktak. Oo, pre. Mao nangita ko laing kasudlang trabaho, pre. Bino mo pre ako pre. Hindi ko ganahan mo itay trabaho eh. Bati ka ng dunatay amo. Pag hunahon na diha pre nga makakwarta ka way amo. Kay kana mo yato buhaton. Oh, times. Kaya pre. Di maayo. Mo kabaong kam kanta, pre. Ang kanta? Oo. Hindi sa kong gamay tingog. Tumaon sa kong kanta gamay. Hay maayo, pre. Nakitang duha. Manay guntab sa asa. Maso sa lugar kay kanang pagpanganta. O may amo na. Ha? Pagpanaygon ko may amo. Bitaw sa? Sige, naigo to pre. Problema, watay sista. Sa iyo na na. Ang akong tiyo, doon na may sista. Huwag niya gamita. Ha? Unya, magkamao mong muduyog sista. Ako kaon. Wano ko sista sa akong tiyo. Unya, mag-practice na yung kanta. Sige, pre. Kinida. Ang tanghun-hun na ani. Mga ni pangwarta mo, amo. Nya dali, pagkikitang kwarta. Di pa tamandaran ng tao. Pabida. Kaya kuhaan sista dito ka. Sige na, kayo practice ta. Tuto sa mo practice ha. Pabuto di ka dito, pre. Bye, pre. Unsa? Manaygon mong duha ni Paridigoy? Oh, day. Kini ka mong panaygo na mo, day. Mga ni pangwarta nga. Pinaka the best. Watay amo. Way mandar na to. Time pa ha. Nga nagutang manaygon man mo karong panahon na, karong buwan na, nga layo pa man kayong Pasko. Bisan buwan sa bre. Buwan sa bre, di ba? Buwan sa pre? Oo, ano mga magsugod bre, na? di ba? Ano magsugod gani? Oh. Ana na mo manaygon anang mga musud ng mga buwan na, kanang dunay bre. Kanang September, Oktobre, November, Desembre, mao nang buwan ng ating sugod panaygon, dunay bre ang katapusan. Anya karon wa pa man. Kanang abre. Siya bre, Abre ko. lahi na. Florida. Still na ni mo de. Ay, kadaghan yung naigo diya daan kita na to ha. Sungur sa oras sa umuha na. Pwede ka naigo, basta kwarta lang ka. Mabahala man duha oy, basta para nako kiwaw gid kaayo nga manaygon ang tawo nga wa pay bre nga buwan. Pre! Di ano, pre! May daw akong sista, pre! Ay, nanas mo ko eh. Dali, pre, dali! Dayo, dali, pre! Aray ito practice ka na sa taas. Di may kayo na, pre! Dali! Sa panihid ako marugwa, gitaon mo yun akong asawa, taon sa akong nahunahunaan. Panahunaan naman predigo yung manaygon mi. Pero wala yun siya maglangas, kaya di magin sa kubang papugong. Sa akong mga hunahuna nga magkwarta, migway amo. Mauto na practice, dahil may taon og kantang duha. Pasahe ko, pre, ha? Pasahe. Okay. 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 Masaya ka taon na to, pre. Na matay si Usting Panday, gilubong sa yutang banto, naguol iyang asawa, kay si Istong wa na mulihok. Oh, Ritiban! I miss you, Ritiban. I miss you. Okay kayo, pre. Okay kayo. Okay, kita, pre. Ikaw malipin na, ha?
Si pamina, katidungog mo ka, may kanta si Kwan, Nunoy. Saman. Masama, okay ka? Okay kasi ang kanta? Okay ra baya, pero sa ako nang giingon murag dili maron buwan in town sa tigpanaygon. Oy, basi na lang basi ko'y muhatag ninyo kung manaygon mo. O, doon naman eh, oy! Wa may ipili ang buwan mo, naigon ta. Sigurado juga ka pre nga dunay muhatag ninyo. Ay, doon na lang naman eh. Ha? Ang uban ka nila mga tao, ha? Dala man na sila sobre, ipanghatag nila sa balay. Doon na po yung uban nila, magdag sobre, ikaw lang itunog, di mo tingog. Kaning amo ba mo kanta gimi in person, live yung mo, oh, di ba? Ba, Prinoy? Kaning, dahil pinataka mo lang yung mo dahil. Ay lang yun may disarage God. Ako pa ikaw no? Uba lang kang pre, kung ikaw sa sayaw. Di lang ko. Kamu lang. Sa sayaw ka, oy! Kamu na lang kung gusto mo. Naki pre. Ligo-ligo ta sa atin sa... Ubay na ito kita, pre. Ubay ba? Mao ba? Ligo sa tadirebe, ligo sa tadirebe. Kaya, kuan, kining ato, pre, nindot nga pangwarta, pre. Watay amo, di ba? Kwarta mga ta. Kwarta riyon. Dali as kwarta. Asa ba ito, ipon na to atong kita, pre. Katong na simbol sa ba, ipon na to. Aron, mauli dito sa ato. Saban, bahinon na to, pre. Oo, ato to sa ilawom sa punuan sa Magdalisay, pre. Kana. Ato na to, ipon na atong kita. Okay, mas maayo din kay landong-landong dito. Init man dito. Nakalingkod na kita ni punuan sa natumba taon nga ka punuan sa kahoy mo talisay. Ngari pre. Kuha na kwarta sa imong bulsa, dali na. Kining niya sa bulsa ha, akong kasunis. Niya din ang kita sa atong pagpanaykon. Kining niya sa bulsa sa tuo, nawa o sano, rinis tuo na akong kasunis. Wa di labot. O ako man ni daang kwarta. Kinirang niya sa wa na akong bulsa. Ini akong kasunis. Mao na ato ang kita. Yeah, limbawat balibos ilok ang style pre. Pre, daghan mo kita ni Bong, giso ni mo diha sa imong sa kasunis kaning atong kita dias tuo dapit ba? Ha? Mao na. Likas pre. O kita dahil ka, pre. Stilan kita kay Goy, panikas gud. Pero dito bungkal din ni grupo na tos panaykon pre. Uli na style mo. Sorry. Kaya pre. Kita dahil ka nga magisuod ko sa tuo na kong bulsa, pre. Stilan. Sige. Apelo na natin iya pag niya sa tuo na kong bulsa, pre. Niya akong kasunis, pre. Okay, pre. Ang atong kita, Pila? 862 pesos, pre. Okay. 862 Rambol Street nya Uldro. Kaya pre, nawata na imong bayan, pre. 300 pesos ang imong bayan, ha? Okay, pre. Dako na ni kumpati na kini pre. Tayo sa gud pre. Unsay 300 pesos gud. Sa 800 lang daan, way labot anang kapit 400 tong bahin na to. Nya 300 lang mo ihatag nako. Bungkal ni panaygo na to, pre. Bungkal ni pre. Pamati sa pre. Pasabto ni ka, ha? Ako ang yung sista, pre. Unya, ako pag yung tigduyog, mga dako ako ang bahin kay sa imo. Maunay sabod na to. Pre nga to nga ta. Parihan lang gilidil marong di kulya to nga yun sa diretsyo. Huwag kong sulti nga. Imo na ikitigdoyog, ikainsista. Gawas ba? Di ba sa imong sista? Sa imo na diyo. Doon sa mga Unya, pre. Ako man napabaga og naos pagpanghuam sista dito na untiyo. Ha? Oo nga. Malabaw na gamay ako sa imuha, pre. Labaw ginay akong gamay nga. Panunoy, labaw ginay sa imuha gamay. Pre, di ko eh. May aling ang awayon taon sa kong kumpare lagi. Kaya, mintahan mo siya sa mong kitas panay kon. Apan, giutong rin akong akong kalago taon ay. Okay ra. Paubos lang ko. Pag-abot ko sa bahay, inanig isulti sa sawa. Ha? Magsulo ko na lang panaygon? O, day. Pida. Ay, ayaw predigoy, day. Mintaha man bahin sa mong kitas panaygon. Spokon mo ko 300 kape ng among kita niya. Hatagal lang ko niya 300. Kay iya ko nung sista, siya ko nung tigdoyog. Mas nabaw yung ko nung iya. Uy, di sa na maayo kang paridigoy. Uy, sagdi lang, ugma, kung mo anay sir, manghagad na sa nga manaygon mo, ako'y hangyo nga ipatas na lang inyong bahin. Ay lang sa pagdiritsog ingon na magsulo ka, mukanta kang way si sa sista di ay. Oo, okay man ako. Katawin si sista. Sos, duran mo kaya piwata ka na, day. Ayaw, uy, wakay kita anak, kung maunang magsulo kang panaygon nga mukanta kang way sista. Pabuto na nato nga mobalik si Paridigoy. Ako'y hangyo niya nga ipatas ang inyong bahin sa inyong kita. O, nanay. Naunsa biya kao ng bana ni mo pina
kung mo trabaho lang di ay siya. Kalayo pa biya atong manaigon ka to Pasko, layo pa kay to nya manaigon ka na. Ay, doon na ba sila kita sa day? 800 kapin ang ilang kita gahapon. Nareklamo lang si Nunoy kay 300 na may gihatag ni Paridigoy niya. Aw, hinuon. Dili sa kaning pagdapig ni Digoy ha. Ang angay lang gid unta nga dako-dako ang iyang bahin. Kay siya matag-iya sa sista. Unya siya pa'y tigduyog kung manganta na sila. Busa dapat lang nga mas labaw ang bahin ni Digoy kaysa imong bana. Mo ba ana nila nay? Oh, unsa ang tubag nako anang pangutana mo kay okay ra ba ko ha or okay ra ba na? Oo, okay ra gyud. Ug depende na ni Digoy. Kung iyang kuanon iyang Ipatas. unsa na? Iyang ipatas. Ipatas ang bahin nila. Okay kayo. Pero kung mulabaw ang iya ha, sinunoy nalay pailob. Siya nalay magpailob. So di na lang kumuhang ni Paridigoy day ugma. Pero hangyoon lang ginako nay. Ni anang imong kumpari Nunoy. Yan ako, pre! Manaigon na, pre! Ay, porbida ni anang kumpare na kung kasan ay porbida. Day, kay tubang ana day. Kay tubang ana. Yung nga ipatas na mong bahit. Hindi ka siya musugot. Ay, hewe, dahil gupog ako. Sulo kong panaygon. Ako siya pasakon. Paridigoy, dayon diri pre, sa kadiri sa aspe. Sa di hara kasaka na sa Perdigoy sa amo Akong asawa nga akong ipatubang niya. Mati lang ko sa ilang gipanagsultihan. Kapanglingo-lingo ko sa gitubag taong Perdigoy sa hangyo sa kong asawa. Pitahusog kay tawhana. O niya? Paridigoy. Mao ka pre. Mauna, pare. Dili di ko musugot nga magtunga may oy. Mas labaw gino ako ang bahin kay saya. Oy, ako ko ng sista. Ha? Ako pa'y hago duyog. Siya, sa igura man na siya mukanta. Ako ang manggod pre, ani manggod di pre, ningon magos Nunoy. Oh. Nga kung di ko nun mo ipatas, ang bahay ninyo, ang inyong kita ba? Ang bahay ninyo, di na lang kuno siya makikuyog ni mo panaygon. Magsulo na lang kuno siya, bahala ko siya isistang gamiton. Usingan? Oh. Pre. Mauna pre. Pre, no. Naamang ginabuhi pa mo na oh. Usa. Ili may patas tao ng bahin na to pre ha? Botay. Ha? Yahay na. Naigunog mo. Ikaw ra niya ako. Naigunog sa ako nga ako ra. Magsulo ko, bahala ko isista. Pre. Mura amba na pre ka makanta ka huway sista. Gaya. Maraog na lang ko rin sa inyo. Di makakamukuyog na ko ka manaygon. Bas, magyahay na lang na. Di ka na oy. Oh, parawo no. Nang luod. Nibiya nga nagbawag kahi ubos mo pero nagkatawa. Buto to niya. Paraw. Ano tao, hiubos siya na ko nga. Siya nakapabos bahin, kita niya, hiubos siya. Ha? Say tanan. Kita ba na ikon? Ha, di ko nunoy oy. Dula may mga anak nga bantayan ako, ipakuyog ko Dili mo. na nanay ka diyo, toy. Naunsa ka kuyog ta, ha? Siguro kung doon lagi mo atag daghan to, dahil basta kuyog tag duha, ha? Sige, Irvin, ikay sayaw niya ako ikanta. Yato ito bata sila ka, sa tuwa sa nanay ka. Wagod ay musugot si Digoy nga magpatas ang ilang bahin sa ilang kita panaygon. Wag gid nay oy. Mao nga ako na lang ubanan si Nunoy sa pagpanaygon nay. Kursunada mas Nunoy nga manaygon. Nya mihangi mo siya pakuyugon ko mao nga ako ni ibilin sa inday nimo ha. Uy, di ka mauwaw nga manaygon pina. Nga layo pa man kay to Pasko. Ay, humanan ng tapika na mo gisgutan nay. Bukan na kay dako man siya kita silang pagpanaygon, nagpasabot na nga doon nagimuhatag. Busa kuyugan ko na lang siya nay ha. Sige nay adto na mi nay. Kay manaygon na Miss Nunoy. Ngayon sabi ang tao ning panaygunan nato eh. Wa pa man ni kaabot og 20 pisos ang atong kita. Kay kasagaran nga mohatag tag 2 man. Mura man naghatag og batang nanaygon. Mo ikay mala sa nila. Ha? Kabis Digoy, labing minus siya atag tao, 30 pesos. Pasagaras 50 pesos. Mo ikay mala sa ni. Badya oy, ako naman hinoy basulo ni mo. Oh, hindi na maglalis. Natatungkol na rin bahay nga, doon na lalaki ang nanambos bitada ay. Katata. Kanta diha, ikay kanta. Sir! Kunin mo. Sir, advance may pamasko sa inyo, sir, ha? Kanta na mo niya! Sige, kanta na ko na eh. Bati ang tingutuhan Bati bitaw, sige. O niya, sige. Hangyon kong imong pasaylo, ni nga kong pagtugaw kanimo,
Tuguti nga ikaw kantahan, panaigon bisag wapay uso. Kung mahimo pamatiya, kining kabus na mo nga kanta, uban sa putling paghigugma, nagawag nga awitan ka. Dong, pasko na dong. Ha? Ano, duwatan mo. Kuan Uy, piso? Piso ray gihatag nimo, sir? 14 itong syagit. Piso ray kay... Ita piso naman ang kanta niya. Mukanta ka na kapay ka na doon ay sista. Bati ka ng kanta nga way sista eh. Isapot mo. Bati ng kanta nga way sista. May system, sir. Bato, sir. Ganahan ka bato. Iduyog na mo. Batoy, bato ko na nimo. Ah. Ay, ilan na mo pala ikon eh. Kuno mo sista. Bati ka ng kanta nga way sista. Sista ay bati kayo na. Sa kawa sa asawa nga piso ra tayo gihatag atong among gidigunan nambus bitana gihagdan ko ng pamaulis pinay kay murag sa mig gutom sa loob gilaay pa ko gutom kayo mao to ni sugot lang sa tawo siya mauli mi paggutom mi duha unya gamay taon kay mong kita mayas kita na to kalagot o abot sa gatos. Ay, may pagkumukuyog nimo. Gutom na ba yan niyo eh. Ang itatag tindahan, bi. Para nanindag paan, palitag paan, ug soft drinks, kay gutom na. Mo dito kita ka nang mas karsada sa dahan. Oh, purlon man na. Daghang nagsunod nga mga tao. Yeah. Patay na ihatod na cementerio. Sulbad tong kagutom na de. Klaro kay nga gikan mo na simbahan. Manam ni size pare patay. Ay, ilam na ilubog ron. Mao gani nya, sabi na si huna-huna diha. Tana de pinas tara. Moapil tag kuyog ng mga tawo hatod sa lubong aron mga kaon ta si ilang pangandang mas snack sa mga tawo nga matod sa lubong. Tana de yon. Moapil tag kuyog anang naghatod sa minatay. Nonoy. Abot gid ang mo cementerio samot ko gutom nagtan-aw sige andam lang sa ako kay burger man siya paw. Unya aron dili gyud kay mauwas pina nga mukuha sa snack o nga burger ug siupaw inani ang gibuhat ko. Minatay ko maayo tapan sa lungon sa minatay mihila ko. Ay nga no kita ngay mo magbigi biataon bay. Bago may nakita pero karon patay lo kagalit na. Nonoy, sugan mo. Tigong, uy, naunsa ka man. Tigong paminahon, uwi na kayo. Pasag din ko. Tikati ko nga to. Bay! Magkita rin mo sa langit, bay! Magkita rin mo ta! Brad. Di mo na lalaki ang namatay, Brad. Oy, tiguang babae mo na, Brad. Ako nang lola, Brad, namatay. Ingong ko tong bata, bay nga, kanang gipang-gutanan ako ba nga lalaki nga namatay ko ni iyang papa. Kato tingaling ulang na lubong nga laki, Brad. Pero kining ni Aaron, Brad, ako taon ning lola, tiguang babae ni. Iguang din eh. Tanan nun ipakauwa ko man lang gid. Tanan nun mamauli ta. Has kang wawa lagi sa kong asawa eh. Pero wag yung taon may mauli. Paus lamang nga uwal mi. May kuha na yung big burger o siupa taon. Tag sabi ka buok. Tag sa akong kikuha usap iya ha. Dawa ka burger na iya ha yung siupaw. Ang akong asawa bisag layaw-yaw taon. Saka uwaw taon sa among gibuhat. Pero harikao lang yung taon siya. Gutom kay siya. Pag abot ko sa bahay. Pwerte niya yaw-yaw na ko. Pakauwaw ka lang gid sa cementerio nuya ka. Ako'y nauwaw nimo. Uwaw lagi ka. Pero puro team sa mga habag burger siupaw. Ikaw na lang ko kay gutom naman kayo. Nunoy, balik yung pang-apply trabaho ha. Bisag unsa nga trabaho buhata, sudli kay trabaho na. Hindi lagi ko na trabaho. Bati ka na doon na tiyan mo. Pwes kung di ka man trabaho, ako'y mangitag trabaho ug ikay bantay sa itong mga anak nga gamay pa. Ako'y mangitag trabaho, period. Ikaw, hasulan ko ng bantayan ng bata. Gihim, libang, porbida, ludanon kita. Basta kay ako'y mangita og trabaho. Ug masayo sa buntag mulakaw ko, mangita ko ka-applyan nga trabaho. Bahalag may basta doon ako'y trabaho. Sige. Kuan, ay na dahil balik lang ko trabaho na mangita ko trabaho. Ako yung bilakaw ma, mangita ko balik trabaho na bahala na Mao ba? Sa'yo nga milakaw ang bana nimo kay mangitag trabaho? Oo, nay, oy. Ako maghihulga nga kung dili siya matrabaho, ako'y mulakaw para mangitag trabaho. Ay naunsa ba yan ang bana nimo? Hay, pagkatapulan na gyud anak niya. Di lagi ko na siya gusto, nga dunay mumandar niya. Ang iyang gusto nga, trabaho, kanang wa ko no'y amo. Ay sos. Istorya na lang na niya oy. Ing na lang gyud nga tapulan na gyud siya. Tapulan nga way sama. Dong, mao pa, dawat ka
nakaisip janitor sa usa ka dakong kumpanya. Oh, dahil bida niya. Sugod na ba taon ko kung magtrabaho na? Anya? Lain mo kagnahom, murag naguol man ka. Shh, Pinoy. Nahibaw ko nga wa ka malipay nga nakasud kapag balik og trabaho. Pero pugsa gid imong kaugalingon nga mantrabaho ha. Tungod kay may pamilya ka, dula tay anak nga nagkinahanglan amahan nga dunay trabaho. Nakasabot ka nonoy? Nagsigig agi-agi mo bridge pati ara daw. Okay. Oh, sala. Mihonong sa kuntungod. Sige, kagtutok. Kay manager ni. Mabit akong suko kay ko nga tan-aw ko nimo. Lagot ko mong tan-aw ko nimo. Ano maglakot ka man ako, ha? Ngano? Oh, sabi tungod kay sige tag paso-paso ya bati kay kag naong nahimo ba kag manager. Nya ako kay mahimo manager kay ngayan ko kay gwapo ko. Sumayo pag magbaylo la hinutay. Ikaw may janitor, nya ako'y manager. Ano? Animal, wa kay bastasan. Way tahod. Hoy, undang sa trabaho, ha? Ah. Football ka na. You are fired. Ako, football ako? O, papa ako sa kong trabaho? Pag gani pagsugo ng trabaho, football man ko. Nalibo ko. Nga ano man inaani man eh. Nga ano inaana man ko. Nga kung doon ako'y trabaho, tapulan man ko. Gibati ko nga, mag-goal ko, basta doon ako'y trabaho. Gipapa ko sa trabaho, nag-goal pag ko. Unyag wa ko'y trabaho, mag-goal pag ko. Anong inaani man, itarong ba kaning utok na ko, ha? Di ka taon ko kabuangon, ani? Biko no, unsa man kung kamoy sultiyon. Naamaw naghako, nunoy. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na ito karag-adlaw, Ang atong sender, Ate Pres, mao si Dudong Nunoy. Nunoy. Igsuon man ito. Tintoy ba? Aw. Kani si Parinonoy, kaning istorya niya, kang Tintoy maning istorya. Ang sangan? Kang Tintoy ni katoy igsuon ba? Si Parinonoy, pero si Parinonoy lay gada. Nga kada bang tapulan, kanang di ganahan bag kapi-kapoy ba? Kapuyan ko an ba? Nya di gusto nga tagan ko na si amo, di siya ganahan anak ti Pres. Nga na si amo, na si mo yaw-yaw niya, di siya ganahan anak. Naay mo mandar niya. Mumandar niya. Mao to ni undang siya kay kanang drive siya gawala bali undang. Nanaygon sila. Karon pag panaygon nila ti Pres gamay ra makikita kay buwag mo sa siya siyang amigo. Kay ang amigo kwarta-kwartam sa kay naong. Kay dako man yung bahin kay sa kunoy doyog yang sista. Mao to nagbuwag siya kanta sila iya asawa gidaan niya. Sila na lang. Sila lang Yahay duha. na. Wa Nya. kabot 30 pesos silang kita kuno taon luoy kayo. Mao to nga ni trabaho, kita patrabaho siya Ate Pres. Karon patrabaho niya, janitor siya. Ang iyang manager sige mo pasupaso. Pasupaso ang nalakaw-lakaw niya siya nagmangap. Lagot gyud kay siya. Ano naman? Kay maglagot siya nga iyang manager pasupaso niya siya sige ma. O lagot kay siya. Siya oy. Hoy, ikaw ba? Ay. Balik-balik ko doon niya. Hoy, ikaw ba? Ganun na ko ni mo. Tampis ko kikang tinanawan ako. Lagot kay manager. Naingon siya nga, bitaw, ribaong ko manager ka din eh. Mabitaw nga ang tanaw ko ni mo, lagot ko ni mo, tanaw ni mo. Anong lagot ba ka? Tungkol kay bati kikang na. Wa kaya nga mo manager. Ako to tayo may mo manager. Kay gwapo ko ikaw, bati kikang na. Bailo na tayo, ikay janitor. Yapo yung manager. Limbalagutas manager. Tak-tak na ka. Gitak-tak siya, Ate Pres. Ingon siya, sus, mo pagsugo na ko. Tak-tak mo. Kung ano ko, di mo ko ganahan ay amo. Di mo ko ganahan manaran. O sa kani, sakto mo kani akong utok. Awa ka ko mamawan. Magnegosyo siya, iya. Magigusyo mo si Court, Ate Pres. Manay kapan. Nanay ko nang gali sila, way duyog-duyog. Uy, wanito ay. Unique sa ni kinaiya tawanan, no? Unique, tagsaon na kayo. Kuha na, Ate Pres. Uy, Bam, ayaw sa imo resulta ni Bam. Ha, anong nag-type pa ka diya? Ang teka, diya na ta diri, nga naman ka din na. Telefon? Hindi tapag yung sa istorya sa tumbagana, hindi na kinahanglan. Dali, oy, kay dapat pabasahan. Kaning iya ba, pinapil, kanang, o ka na bang, nagkuhan ko sa papil, ano ba? Kanang gasunod gini siya sa Gasunod, mga pagtulunan sa script o sa Bible. Mao niya ha, unsay problema ni? Ali ba? Larga. Unsay problema ni? Nay problema niya ba? Gibati ko nga di ko mag-uol og mataktak sa trabaho. Ngano inaani man ka ako? Tarong kanya ako pangisip unsa man ba pe? Kini kinaiya sa pagtrabaho, di gawas nga dili siya gusto og amo gusto siya og akong buto sabot kung manrabaho ka na kita gulyat na amo gutay kita gulyat og kanang limitation to superior. But sabot ba nga ang imong respeto imo yung ipakita ilabi na ngadto sa imong labaw. No, Siya ang iyahan kinaiya manggod nga kanang
di ko kasabot kay batik kunog na yang isaw kay mao dito ang manager. Trabaho siya, manager, bam. Okay ba? Kay bao siya, pero ang iyang kilagutan siya, paso ako no angay kay batig naong, mas gwapo ko no siya, ilis na ko no sila. Siya manager niya, siya boy katong manager mo janitor. Oh, atuli buhat ana dong kay giiskwilahan man nandiya yang pagka-manager. Ikaw wa ka siguro kay eskwela dong. Nya mao na nga na ka janitor ka, kasi kung driver pa kabal-habal, driver pa ka siguro, dili ka dang tig-deliver, ayo ka suko ngayon ana kay natural man na imuham ng dako. Suko man siya bang? Unsa man be? Mao lagi nga kung manarbaho gud kita, naamagod kita labaw ug atong limitahan ang ato ang kinaiya labi na og hawd tas ato pero nang narbaho kita masunod dito kay sa atong trabaho anamang may mga policies. Doon na may mga pulisiya, doon na may mga subayon nga mga pamalaod. Pananglitan og dili ni makaya nga nga regulya, dili lang siya mga amo, dili lang siya manarbaho. Oh, dili lang siya manarbaho kay kanang naang dili man siya kapugong sa iyong kaugalingon. Sige ba, bisag sa pa niya. Dili ba sad kani siya high blood? High blood? O dili ba kani siya high blood nga di man sa Murag wa man control? siguro ba? Kay normal raman niya, ang iyang utok ni Prinsya. Mao bitan ningon siya siya kulihon. Di ka ko amaw. Gano'n na siya? Wa siya katagaan niya? O sa katagaan niya, di ka ko amaw. Anong baliwa raman ako. Unsa gani ito'y kanang seminar wa hitungod aning ato kini atong pagpanarbaho niya kanang maka-adjust. Sa to'y murag dunay ka seminar ka sa natong titulan mo tong murag personal enhancement mao ba to nakalimot ko ba sa Isa may seminar na to ato ba? Murag kalimot ko na. Oh, basta Dugay na kayo? Dili pa kayo rugay katong dito gani sa Carmen Beach ba to dili ba to sa Talisay sa Tropicana basta murag ingon ana pag orient nimo ba nga unsa imong kinaiya kun atubang ka og mga dagkong tao asa nimo ibutang ang imong asa nimo ilugar ang imong Wa kaugalingon man tingali ka na, eh. oh Murag lain, ibro sa inyo ha, siguro ng kuan ba? Wa, tanan. basin no pero sa ako naging lagi nga apreha ko anang og ari lang ka sinamban Tinamban. gagmay patang bata mingon ta Amerikana ay mo pagkiyat kay dili ni atong bahay Tinamban. mo lagi ko na lang bitaw no og sa Bisaya nga pagkasabot Ya kini siya murag di man di siya Simple nga tinamban, bam ka nang pag-amin sa imong labaw nimo gidad, kanang magguwang nimo, amin yun ka. Mao na importante karon asa mo amin mo. Pero kini tama naggulyat murag di ni madag inana oy. Dili, Iya jining kuan. Listen na. Nang murag dunay Iya dunay nga gamay. nga dunay gamay. Oh, murag dunay gamay. Ang Gamay simple- lang ha, gamay lang. oh ang atong Di ako ikaw sa Ate Pres nga trabaho ni siya kuan, awan lang niya gisuwat dire. Oh. Trabaho ni siya dito sa Meps. Karon kada adto niya dito sa niya, rikisahon gyud siya. Tagtango niya pa rikisahon. Mo maglay may Oh, tabo. mo rikisahon. Ha? Tisar ko brad, kada ari nako rikisahon mo ninyo. Unsa may gawaton ako sa amo dadon ako dire. Sakto oy. Uy, sakto ya. Di ana siya. Oh, nga Unsa may gawaton ako sa amo dadon ako dire. Di kan sa sabay good. Nya nganong kisaw ka nang magawa gi ka trabaho. Manay ang nga Kisaho kisaw. sa unda ko ni trabaho. Ni unda siya dire pres. Mao ni. apan sa meron naman pag-abot sa Manila ignoy jud kay Mr. Ay, Nan doy kita. sakay gidamit sa mo amo Dili, dito dili. sa pikas niya igsuon na nakay mig elevator ingon na yung taga-amo dito kuan ba kita ako nanakay man min unsa man sa puro magkasilyas nga modalagan elevator Ay kanalang dryer bam nga dito pagadto to sa Manila na itit gipadto mo gyud lang ni Sir Eric la ni amo. dito Pag-injay pa to og Sir Andre. dito pa sa Bagyo Dito tas Bagyo kita Anya. ba to pres? Wa ko Oo nga kuyo ka to pres. kita Pero ang dryer ba nga sa McDonald dito, nanamay ang dryer sila, yun rin sa tuwa pa man. pa maabot. Oh, na di nang hunaw ko, pag hunaw nako tanaw na ko sa tao nga, kana ko sa dito di, mapaw. Ipislit ang niya katukos sa ipislit. Paong sad, ikaw ako ni pislit pag pislit ako, dugyan kayo paong, dugyan kayo. Kung saan ko di pagpaong. kay ilayo na yan kamo Dili, wapa gito ba? Katong pislit-pislit pa na ibuton ba? Ako ipislit ko. Saan ka nang abi na ko mapaong rapak? Isa mo ngayon ganun kay. Ako kaya ni sa ulong tao ninyo. Kuyawan mo ko magawa sa tipres mo sige andar. Ibton bitaw na. Ginoo Kaya sa akong brother na ko ba? Kana bitang mo inom nga murag fountain nga tumban diri sa kubos. Na inom siya. Si ang iyang baba isaw niya sa wa man di agas. Di balik sa lingkod. Natato dunay tao niya na. Wa sa kita nga gitumban eh. Agas man. Kano ba nang agas? Balik sa siya wa Japon. Ikatulo na niya tan okay gi tumban man. Sige, balik-balik. Sige, balik-balik. O di agas. Ayan, nakainom siya. Nagkainom siya na Okay, dugay. natumban man. Kaya nakakita mo siya katumban.
Pare lang nonoy, aritang nonoy. Balik ta. Pare nonoy. No, dili na lang ka manarbaho. Mauna nga, dili ka mo respitar sa imong labaw. Pero pares pa rin nun. Puyo na lang ka sa inyo. Ganito, Katong ingon niya nga, maghabal-habal, makato siya gulyat. Dito na lang ka. Kaya wa may magmandar ni mo. Kay manarbaho ka niya, manager, bati ugnaong, mas gwapo pa ka sa manager. Imo mga ino nga, undang niya ako'y manager. Ayaw, gisultihin nga personal anaon ni mo kay supon ka. Bukan ka. Oo. Itaktakin siya ate pres. Pero once nga masud kag trabaho, murag i-orient pa na sila gulyat sa ilang superior, silang Basin siguro, mamoy. Pero kani siya, Adi, iya may madaoy. Pagkasuod og trabaho, diretso naman to siya sa gitabangan to siya ang amigo Oh, siguro. nya kay siya man gud mismo may napadaan nga suwat nga ug mao na nga dili nimo kaya no nga ingon ana ang tratar so sa kalabaw nimo sa imong trabahoan. Ay na lang po manarbaho, maglihok na lagi mo. Magnegosyo ka bitaw, ba? negosyo Sa imong ka. paghabal-habal nga makakwarta ka, makakita ka og unsay maayo kaysa manarbaho kang dili makakaantos og nailabaw nimo. Pero problema gyapon magnegosyo siya nya na mga customer. Nya kuan man siya lang, bigat murag kanang kuan siya no kanang suplado. Oh. Pulan ni siya ate pres kay Kanang nandre siya ang istorya ate mangita pres. siya kuan ba? Tungod siya katapulan, gikan sila naigod, wa man sila kita. Damay binatay di kuyo sila dito. Nya. Kay para makasnack. Ay. Di, Kaya hilak siya sa kilid. Oh! Hilak siya bayo kay para pasakot sila. Sus ningon tao siyang, bro, di ano siya, boy, nga yun siya. Brad, di mo lalaki, Babae. basta ako lang lula. Mao lagi nga diretso ang istorya gulyat. Dili gud maayo. Hila, lagi. Diretso ang istorya gulyat, dili gud maayo. Noy, ang imong buhaton sa iyong buntag nigmata nimo. Ampo pangayo sa Ginoo lamdagan ko sa maayo nimong buhaton aron dili ka kanunay masayop sa imong pagkinabuhi adlaw-adlaw. Okay, Ano pa na? Ikaw tulungan noon? Kuna ko ang puzzle.